Sospek nga mipatay sa duha ka lalaki sa Cagayan de Oro City tungod sa bikil mitahan na sa kapulisan. Gibarugan niini nga self-defense ang iyang gihimo. Ani ang report? Kini ang aktual nga video nga kuha sa silingan sa mga biktima human ang insidente nga nahitabo sa Zone 9 Creekside, Makanhan, Barangay Carmen, Cagayan de Oro City. Makita sa video ang pagtinabangay sa mga residente aron madala sa ospital ang mga magsuong sila Barry Abesya, 28 anyos, ug John Abesya, 31 anyos, human nga gidunggab sila sa ilang nakabangi. Apan, dead on arrival na kini sa ospital tungod sa nagkadaiyang samad dinunggaban nga ilang nahiaguman. Matud pa nga nag-uban pang nag-inom ang sospek ug mga biktima sa maong lugar diyang nagkabikil nga misangko sa krimen. Daling naglusad og hot pursuit operation ang kapulisan sa sospek. Wala madugay, ilang natulturan ang gitaguan sa sospek kinsa mitahan. Regarding kaning mga suspitsado nga napatay niya, actually, ato po kini ginamonitor kaning mga biktima. Apil kini sa mga drug personality nga naglihok dinhi sa atong barangay dinhi sa Barangay Carmen. Unya at the same time monitored kini sila nga involved sa robbery hold up din sa atong area sa Police Station 4. Sa pakighinabi sa GMA Regional TV 1 Mindanao ngadto sa suspect nga si Bert Adapo Jr., 30 anyos, gibarugan niini nga igo lamang kuno siya midepensa sa iyang kaugalingon. Usara akong gingon sa ila na nagabasa ko na patay di ko ani pag di ko musukol. Pag hapak niya dito lang nakabinta ko mo to akong gikuan. Punteriya po na ako siya. Pero akong gibuhat self defense lang. Wala ko interest na mo patay og tao. Self defense ang akong gibuhat. Taliwala man sa depensa sa suspect, kasong multiple murder ang ipasaka batok kaniya. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao